kaigsunan ko diha kang Kristo. Adunay 5 ka rason ug nganong nagsulob si Jesus sa korona sa tunok. Ang mga rason kay una, aron tubusan ta gumikan sa sala nga gikomitar nato sa atong mga nahuna. Ikaduha, ang matag tawo dunay kaugalingong kaalam ug nahuna. Ikatulo, punon ka sa kaalam sa kamatuoran, alang sa nahuna nga iya sa kamatuoran. Ikaupat, aron ilabay ang unudnon nga nahuna para sa espirituhanon nga nahuna. Ug ang ikalima, hinluan ang imong kasing-kasing alang sa nahuna nga iya sa kamatuoran. Mao kini ang rason nganong gisulob ni Jesus ang korona sa tunok aron hatagan ta og maayo nga mga korona. Mga kaigsunan ko diha kang Kristo. Mao kini ang ika-12 nga sesyon sa mensahe sa krus nga dagatestigo sa probidensya sa krus. Si Jesus minaog dinhi sa kalibutan aron luwason kita nga mga makakasala. Aron luwason ang mga makakasala, kinahanglang kuhaon niya ang selot sa kamatayon nga dapat unta kuhaon sa mga makakasala. Mao kini ang rason nganong nagantos sa Jesus sa daghang kasakit ug sa katapusan siya gilansang. Ang pag-antos ni Jesus nagdala sa tua ug kapasayloan sa atong mga sala. Ug mao kini ang naglingkawas sa tua gikan sa tunglos sala ug nagtugod sa tua aron manginabuhi ta sulod sa panalangin sa Dios. Usa sa diay dili nato sayon sayunon ug sabot nga gipasaylotan ni Jesus sa atong mga sala. Apan sabto nato sa pagsabot sa detalye kung giunsa nga gipasaylotan niya. Dihara dayon mahimo natong higugmaon sa Jesus gikan sa atong kasing-kasing ug manginabuhi og usa ka gamhanan nga kinabuhi diha sa pagtuo nga nagunahuna nga giunsa niya sa pagkuha sa tanang mga pag-antos para sa tua. Gikan sa miagi nga sesyon, nalantaw natong probidensya ug nganong si Jesus nahimutang sa pasungan, naningabuhi og kabus nga kinabuhi ug nagpaaga siyang dugo pinaagi sa paglatigo. Karon ako nang iwali sa inyo ang kabahin sa probidensya nga si Jesus nagsulob sa korona sa tunok. Ako naghinaot nga imong maamguhan gikan sa kinalman sa imong kasing-kasing ang gugma sa Ginoo nga nagsulob sa korona sa tunok para sa atoa. Ug akong giampo ang sa ngalan sa Ginoo nga kamong tanan magadagan paingon sa ganghaan sa langit pinaagi aning puno nga mga gugma sa Dios. Mga kaigsunan, si Jesus kay anak sa Dios, siya ang hari sa tanang hari o Ginoo sa tanang Ginoo. Ug tinud-anay nga takos siya sa usa ka himayaon nga korona. Apan ang korona nga gisulob ni Jesus kay dili usa ka mahimayaon nga korona nga gihulma sa bulawan nga mutya apan sa hait nga mga tunok. Sa Marcos kapitulo 15 bersikulo 16 hangtod sa 18 gingon, gidala si Jesus sa mga sundalo ngadto sa hawanan sa palasyo sa gobernador ug ipapundok nila ang ubang mga sakop sa tropa. Unya gisuloban nila sa Jesus og kupo nga dagtong pula, naghimo sila purong-purong sa mga sangang tunokon ug gibutang nila kini sa iyang ulo. Unya misugod sila sa pagyukbo-yukbo kaniya nga nagingon, mabuhi ang hari sa mga Hudeyo. Ang sampinit ngadto sa Israel kay taas og gahi kaayo nga mga tunok, nga ang mga Romano nga mga sundalo nagbuhat sa korona gikan sa niini nga mga sanga kauban ang mga tunok nga kadak-on kay gamay diutay sa ulo sa tawo ug giduot kini sa ulo ni Jesus. Katong mga tag-as og terrible nga mga tunok natusok ngadto sa iyang panit sa iyang ulo ug nagdala kini og grabe ka sakit paingon sa bukog sa iyang ulo ug ang iyang nawong kay natabunan sa dugo. Nganuman nga gitugutan man sa Dios nga ang iyang hinigugmang anak si Jesus magsulob man sa tunok nga korona. Kini tungod kay intensyon niya nga pasayloon ta sa sala nga komitar sa nahuna sa mga tao. Ang nahuna sa mga tao kay iya sa bakak diin batok sa kamatuoran ug duna sila dautan nga mga pamati tungod kay duna sila bakak diha sa ilang mga hunahuna. Sila masilag, masina, muhuko, mukondina ug musilos ngadto sa uban. Sila mangawat sa butang sa uban adunay tinguha nga manapa ug sila nagpakaroingnon nga gipasidunggan ang uban apan nagamatay di ay sa sulod sila mga kasing-kasing. Tungod kay duna sila ingon niini nga mga sala sa ilang hunahuna, gibuhat usab ni nila kining mga sala sa gawas. Bisag unsa pa kadautan ang ilang hunahuna o tinguha nga aduna sila, wala kini gikonsidera sa kalibutan nga sala gawas kung gibuhaton ni nila. Pero kung dunay mga tawo nga mitunguha mo ug mubuhat og sala diha silang hunahuna og utok, ang Biblia nagkondena sa iyaha. Sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 28 giingon, apan karon sultihan ko kamo nga bisan kinsay mo tan-aw sa usa ka babayi uban sa daotang tinguha nakapanapaw na ngadto kaniya sulod siyang kasing-kasing. Ug sa unang Juan kapitulo 3 bersikulo 15 giingon usab, ang nagdumot sa iyang isikatawo mamumuno. Ug nasayod kamo nga ang mamumuno wala magbaton sa kinabuhing walay katapusan. Kung adunay tao nga nagadumot sa laing tao, bisag wala siya mapatay, siya giisip nga nagakomitar na og pagpatay sa mata sa Dios nga nakakita sulod sa kasing-kasing sa matag usa kanato.
Ang rason nga nganong si Jesus nagsulob man sa korona sa tunok ug nagpaaga siyang dugo kay aron pasayloon ta maski sa sasala nga gikomitar nato sa atong mga hunahuna. Kinsa man to ang nagatuon niini kay gipasaylo ug gikinahanglan nga hinluan ang iyang hunahuna ug utok. Mga higala kong mga kaigsunan, aron makalikay ta sa sala gikan sa atong mga hunahuna gikinahanglan sabton usa natok ang kabahin sa kung unsa gayud ang klase sa hunahuna nga naa kita. Sa atong utok do na kita gitawag nga memory system. Diin mahimo tang makatipig ug magamit nato ang kaalam. Kung asa dihang atong tipigan kung unsang ang atong mga nakita na dunggan og nakatunan pinaagi sa atong mga pamati ngadto sa memory system katong mga tinapigan mao'y gitawag nato nga kaalam. Kung sa dihang kining kaalam kay gisanay kini nagproseso kay gitawag nga hunahuna. Ang kaalam nga gitipigan sa utok sa matag individual sukad pa sa pagkatao kay managlahi. Kini tungod kay ang kondisyon sa matag tao kung asa sila managdako ug sa ilang edukasyon kay managlahi. Ug ang matag usa adunay managlahi nga pamati maski siya gitudluan sa sama nga tao sulod sa parehos ka sitwasyon. Tungod kay ang matag usa aduna may managlahi nga kaalam. Ang iyang sukdanan sa kabahin sa balor ug sa iyang sukdanan kabahin sa paglantaw sa maayog sa daotan kay managlahi. Ang sulod sa kaalam diin sa matag usa kay gisanay sulod sa parehas nga sitwasyon kay managlahi usab. Dunay ubang tawo nga malagmit nga makaingon nga usa ka butang kay daotan og sayop apan aduna si uban nga makaingon nga maayo kini og nindot. Kung unsa may gikataho nga matinahuron sa usa ka nasod mahimong ikondina sa uban isip bastos ngadto sa ubang nasod. Sasama niini ang hunahuna sa matag tawo kay lahira ug kasagaran sa gipanghunahuna sa mga kalibutanhong tawo kay batok sa kamutuoran. Tungod kini kang Satanas nga kaaway sa Dios nga mao'y nagkontrola sa hunahuna sa mga unudnon nga mga tao. Sa dihang na nga buhi pa si Adan sa tamnanan sa Eden, doon na lamang siya kaalam nga iya sa kamatuoran. Tungod kini kay ang gitudlo lang sa Dios kay puros ra iya sa kamatuoran. Ang unahuna ni Adan kay iya lang gyud sa kamatuoran apan sukad nga siya nakasala. Ang kaalam nga iya sa kamatuoran kay nagsugod og kawala digikan siyang kasing-kasing ug ang kaalam nga iya sa baka kay mao'y nipuli sa kamatuoran diha siyang kasing-kasing. Ang kaalam nga iya sa kamatuoran sama sa gugma, pagserbisyo ug pagsabot kay napulihan na og kaalam nga iya sa bakak sama sa pagdumot, kahako ug tinguha nga makaangkon. Si Satanas ang nagkontrola sa kaalam nga iya sa baka kung nagdasig sa atua nga magunahuna og batok sa kabubuton sa Dios. Hatagan ko kamo og usa ka ilustrasyon atong ibutang nga ang imong kauban kinakabuhat og maayo nga trabaho ug siya gidayeg ngadto sa daghang tawo. Sa niini nga sitwasyon si Satanas mahimong mokontrola sa mga bakak diha sulod sa imuha ug nagtukbod sa imuha nga munahuna og og dautan nga mga butang. Dayon malagmit nga magbugutbut ka nga magunahuna kini nga trabaho wala na buhat anang tawhana ra. Apan karon siya ra usa ang gidayeg. O nganong siya ra man ang gidayeg nga nitabang mangsad ko sa iyaha aron mabuhat ang katong trabaho Kung siya duna lay untay kaalam nga iya sa kamatuoran sulod sa iyang utok, siya dili makunahuna niini. Si Satanas dili makakontrola sa iyaha apan siya mas malipayon pa hinuon diha sa kamatuoran nga mag-ingon. Nalipay ko nga gidayeg aron nga mas ninguha pa ko sama niya. Kung ang lihok sa uban dili uyon sa kung unsang imong gusto, kung imong sundon ang unahuna nga iya sa bakak, mahimo ka makahukom nga sila bastos ug laugan. Mahimong aduna kay dautan nga pamati ug nakahukom ka nga makigsangka ka batok kaniya. Mahimong makaagi ka og daghang kasakit aron mupasensya bisag sa bangis sa imong kapungot. Apan sa lain nga bahin, ang kung naan nimo ang kaalam nga iya sa kamatuoran, kung makit-an nimo ang usa ka tawo nga nagbuhat og iya sa dautan, dili ka mohukom mo malain sa imong pamati apan sulayan nimo sa pagsabot nganong gibuhat niya ug tinud-anay nga mosabot sa iyaha. Mga kaigsunan ko diha kang Kristo. Kung ang usa ka tawo tapigan niya ang kaalam nga iya sa kamatuoran diha siyang kagalingon, iya lang gyud sa kamatuoran ang iyang mahunahunaan. Apan sa pagkatinuod tanang tawo nagtipig og kaalam nga iya sa bakak sukad sa pagkatao. Ang gipanghunahuna ang gisanay gikan sa iyang utok kay puros bakak. Mao kini ang rason nganong gikinahanglan nga usbon nimo ang imong kaalam nga mahimong iya sa kamatuoran human ka motuo sa Dios. Dayon, ang imong unahuna kay mausab na nga mahimong iya sa kamatuoran, hatagan tika og example. Kung mubuhat ka og pagkaon gikan sa subak nga dili maayo, kining mao nga giluto nimo nga pagkaon sigurong dili lami. Mao nga kini gikinahanglan nimong ilisan og maayo nga subak ug kung gusto nimo nga ang iniluto nimo kay presko nga pagkaon. Sa sama nga paagi sa dihang imong usbon ang imong kaalam nga nagtipig sa imong utok ngadto sa kamatuoran, ang imong nahuna kay mousab nga iya sa kamatuoran. Para sa imuha kanunayon nimo nga maminaw ka sa pulong sa Dios sa gimuon kining espirituhanon nimo nga pagkaon. Kinahanglan simbahon nimo ang Dios sa
espiritu ug kamatuoran ug dawaton ang pulong kauban ang amin ug oo. O gusto nang imong kaugalingon pinaagi niini. Kung padayon ka nga nagabuhat niini, mahimo kang makaadto paingon sa pagka-espirituhanon sa mas dali. Dunay ibang tawo nga moingon sila amin sa dihang ang pulong sa Dios muuyon silang unahuna. Apan sa dihang sila musupak sila moingon nga dili na mao. Sa dihang kini dili muuyon sa ilaha. Bisan ang pulong kay nag-ingon nga ikaw kay labing dako kung sa dihang ikaw mo serbisyo ug mopahiubos sa imong kaugalingon. Sila sa ilang unahuna nga dili sayon ang mahimong labaw maski kauban ang daghang pagpaningkamot aron ipataas ang ilang kaugalingon ug sila musupak nga ipakahiubos ang ilang kaugalingon ug moserbisyo. Kung ang pulong nag-ingon nga ihatag usab ang imong pikas nga aping kung dunay tawo nga masagpa sa pikas nimo nga aping ug ihatag ang imong kupo kung sila ganahan sa imong bisti. Sila moingon nga sila dili mabuhi sa kalibutan sa ingon niini nga pamaagi. Ang gamhanan nga Dios sigurado gyud nga ipataas ang usa ka tawo nga moserbisyo ug panalangin ang mga tawo nga nagatuman sa mao nga pulong. Apan ang tawo wala nagatuo sa pulong apan nagkonsiderar kabahin sa kung unsa ang butang nga batok sa Dios tungod kay ang pulong wala miuyon sa kaugalingon nga kaalam ug eksperyensya. Dinhi ang unahuna nga batok sa kung unsa ang kabubuton sa Dios kay gitawag nga unodnon nga unahuna. Si Satanas gayud mooy naghimo sa tawo nga mosunod sa unodnon nga unahuna. Ang Biblia napakita sa tuwa nga si Pedro kay gibadlong ni Jesus tungod kay gisunod niya ang iyang unodnon nga unahuna. Sa dihang si Jesus miingon nga siya ilansang sumalas sa kabubuton sa Dios sa maabot, si Pedro matubag nga dili gyud Ginoo, dili gyud kana mahitabo kanimo. Wala gyud miingon si Pedro niini nga adunay dautan nga unahuna. Gisulti gayud kini ni Pedro tungod kay nakabati siya og kaluoy ug nanghinaot siya nga si Jesus dili gayud mamatay. Sa dihang ang mga tawo nakadungog niini gikonsidera ni nila nga usa ka matarong og sakto. Apan si Jesus wala miingon nga nasayod ko kung nganong imo nang gibuhat. Imo nang gibuhat tungod kay imo kong gihigugma. Apan gibadlong hinuon niya siya. Pahilayo na ako Satanas usa ka kababag sa kuha. Kay ang imong gikabanaan dili ang mga butang sa Dios kun dili ang butang sa tao. Wala siya nagpasabot nga si Pedro kay si Satanas apan gusto siya nga pukawon si Pedro nga si Satanas nagkontrola sa atong unodnon nga unahuna aron kita nga magunahuna kung unsa ang batok sa kabubuton sa Dios. Ang mga unodnon nga tawo giisip nga ang unodnon nga unahuna kay nga usa ka wais ug maayo. Apan sa Roma kapitulo 8 bersikulo 7 giingon, busa kaaway sa Dios ang tawo nga kanunay nga magunahuna sa mga butang nga tawhanon kay dili man niya siya motuman sa balaod sa Dios ug dili gayud siya makatuman niini. Ang makakasala nga pangunahuna nga giingong unodnon nga unahuna kay mabatukon gayud sa Dios ug walay kini labot sa Dios. Bisag unsa pa nakawais ug maayo ang unodnon nga unahuna sa tan-aw sa mga tawo, ang sa dihang nakabuhat ka og mga katungdanan subay sa unodnon nga unahuna, wala kini relasyon diha sa Dios. Unya ra sa dihang imong maguba ang matag klase sa unodnon nga unahuna, imong maangkon ang espirituhanon nga pagtuo sa dihang ikaw makabuhat og butang gikan sa wala. Sa dihang imong matantang ang imong unodnon nga nahuna, mahimo nimong masabtan ang kabubuton ug kasing-kasing sa Dios nga nagapahimuot sa Dios ug maka-eksperyensya sa lihok sa Dios. Ang gahom sa Dios nga lapas sa kaalam ug unahuna sa tawo ug sa iyang kinaadman ug pasabot kay dili gayud masukod sa tawo. Kung kita dili mosunod sa unodnon nga nahuna apan nagatuman lang sa kabubuton sa Dios, mahimo natong ma-eksperyensyahan ang gahom sa Dios nga dili gayud masukod bisag sa tanang oras. Mga kaigsunan, sukad sa nailan nako ang Dios, wala gid ko nagduha-duha sa pulong sa Dios nga adunay unodnon nga nahuna. Sulod sa 7 ka tuig sa akong pagkasakit, walay doktor nga nakapaayos ako apan ang Dios miayos sa ako diha-diha. Wala ko'y gitumar nga maski tambol o midawat og bisag unsa nga operasyon. Apan sa dihang miadto ko sa simbahan og nimiluhod, naayo lang ko diha-diha sa tanan akong mga sakit. Tungod kay na-eksperyensyahan man ako mismo sa akong kagalingon ang pagkagamhanan sa Dios, ako mituo sa tanang pulong sa diha nga anaa sa Biblia. Sa diha ang Biblia nagsulti diri kanako nga gibuhi balik na Jesus ang patay ug giayong masakiton, ako mituo sa kung unsa ang gingon. Ako mituo nga ang gamhanang Dios nga nagbugna sa kalangitan ug sa kalibutan ug nagbugna sa adlaw sa buwan ug sa nagtunga sa Red Sea sa makaduha. Tungod kay ako mituo sa kada pulong nga naa sa Biblia, nahimo na ako makuptan ang tanang sugo sa Dios ug nga gitala sa Biblia. Tungod kay ako mituo man sa gamhanan nga Dios, akong gisalig lang sa Dios ang pinaagi sa pagampo, ang bisag unsa nga sirkumstansya. Sa matag oras din ang Dios nagpakita og mga kahibulungan lihok, din lapas sa abilidad sa tao ug sabot, sa Manminjoong Church,
Daghan ang nagkaigsuunan ang naka-eksperyensya sa gamanang lihok sa Dios tungod kay sila wala man magsunod sa unod nun. Nga unahuna apan sila nagdepende lang sa Dios. Sa tuig 1997, usa ka igsuon diha sa kang Kristo ang nakadungog sa balita. Kang iyang igsuon nga babae kay gi-admit sa ospital tungod kay siya nakainom og agricultural nga kemikal. Niadtong panahona siya wala pa mituo sa Dios ug iya kining giinom gumikan siyang grabe nga kasuko. Kadto nga kemikal kay makahilog gyud pag-ayo nga kung sa dihang naay mo inom ani bisag patak lang, sigurado gyud nga usa ka gatos nga porsyento nga siya mamatay. Hikataho kini nga walay pangontra. Ang iyang baba, esophagus ug tiyan kay grabe gyud nga nadaot ug ang iyang baga, atay ug kidney kay nagkaanam na og kagabok bisag siya nga naa sa ospital. Ang doktor wala gyud ikatambal sa iya apan siya gidiagnose nga siya mabuhi sulod ra sa 15 nga mga adlaw niadtong puntuha. Ang iyang igsuon giduaw siya sa dihang siya naguwat sa iyang kamatayon sulod sa grabe nga sakit ug iyang giwali ang ebanghelyo. Siya nagtestimonya kang Hesukristo ug sa gamhanan nga Dios ug siya nagisgot sa iya nga mahitungod sa daghan nga mga buhat sa Dios nga naglangkob sa lugar sa Manmin Church ug sa katapusan iyang giablihan ang iyang kasing-kasing ug dayon siya mibiya sa ospital sulob ang sanina sa pasyente ug meanis ako agikan sa liyo nga probinsya. Akong nakita ang iyang pagtuog nagampo ko sa iya. Sa sunod nga adlaw usa ka makahibulungan nga butang nahitabo sa iya. Tanan niyang mga sakit nga grabe kaayo kay nawala ug sa katapusan nga eksaminasyon nag-ingon nga ang tanang parte sa iyang lawas nga nagadugmok na kay naayo ug na mibalik na sa normal. Giingon sa mga doktor nga mahimong mawala ang iyang pananaw tungod kay adunay gamayng patak sa kemikal ang mitulong ngadto sa wala niya nga mata. Apan human sa akong pagampo, ang iya sang mata kay kompleto gayud nga naayo. Kung iyang gisunod ang iyang unodon nga hunahuna, malagmit nga siya magduduha diin unsaon man sa usa ka tawo nga moinom sa usa ka kemikal nga maayo sulod sa simbahan. Apan wala siya misunod sa iyang unodon nga hunahuna apan siya naglaom nga siya maayo kung sa dihang iyang madawat ang pagampo. O kini kay gidawat sa Dios sa dihang siya miabot nakita sa Dios ang iyang pagtuo gitugutan siya nga maka-eksperyensya sa gamhanan nga buhat. Human ato nga pagampo dili lang kay naayo siya apan siya nakapanamkon og nanganak human sa 21 ka tuig sa iyang kaminyoon. Kung dili nato sundon ang unodon nga hunahuna apan usalig lang sa Dios sigurado gyud nga ang Dios molihok diri sa toa. Ang problema lang kay ang mga tawo wala misalig sa Dios apan sa kinadman sa tawo ug sa buhat tungod kay siya nisunod sa unodon nga hunahuna. Mga kaigsunan sa matag teorya ug kaalam nga napaggang sa tuwa gikan sa pagtuo sa pulong sa Dios ug sa pagtuman niini usa kini ka unodnon nga nahuna. Mga tawo kay nanginabuhi sa daghang unodnon nga nahuna. Mao kini ang rason kung nganong ang mga tawo kay nahimong kontra sa Dios. Alang sa kadtong mga tawo nga kontra sa Dios tungod sa unodnon nga nahuna, gisulob ni Jesus ang korona sa tunok aron tubuson tagikan sa atong mga sala ug aron luwason kita. Dayon unsa may angay natong buhaton tungod kay atong nadawat kining anindot nga grasya. Sa ikaduhang Korinto kapitulo 10 bersikulo 5 giingon, gipukan namo ang tanan babag nga gigamit sa mapagarbuhong batok sa kahibalo mahitungod sa Dios ug gibihag namo ang tanang hunahuna ug gipasunod kang Kristo. Kini nga bersikulo nagtudlo sa tua kinahanglan nga atong gub-on ang bisag unsang klase nga pagpakigkumbati ug kuptan nato ang atong mga ginuhuna aron matuman kini kang Kristo. Gikinahanglan natong ilabay ang bisag unsang klase nga unodnon nga nahuna din batok sa kaalam sa Dios ug gikinahanglan natong ilabay ang bisag unsang klase nga kaalam nga batok sa pulong sa Dios. Dayon, ang imong nahuna kay mausab ngadto sa kamatuoran nga anaa diha sa kabubuton sa Dios. Sa kinatibukan gikinahanglan nga ato gayong hinluan ang atong mga kasing-kasing aron sa pagtantang sa sala nga nakomitar nato sa atong mga nahuna. Sa mas detalye pa sa nga eksplanasyon, kini nagpasabot nga gikinahanglan atong gayong ilabay ang kaibog sa unod, kaibog sa mata ug karbo sa kinabuhi. Sa unang Juan kapitulo 2 bersikulo 16 giingon, kay ang tanang butang nga iya sa kalibutan, ang unodnong kahidlaw, ang tanang gikaibgan sa mga mata ug ang tanang gipasigarbo sa tawo, dili kini iya sa amahan kun dili iya sa kalibutan. Sa dihang aduna tay dautan sa atong kasing-kasing ug ang atong mga nahuna kay napuno na sa mga tinguha para sa kalibutan, bisag unsa pa ka nga nagsulay sa pagunahuna diha sa kamatuoran, dili nato mapungan nga ang makahunahuna ta balik sa unodon nga nahuna. Kung kita adunay kaibog sa unod, ang kalipay niining kalibutan na kay murag anindot nga og kita natintal nga makakuha og mahimong malipayon sa niini nga klase nga kalipay. Sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 19 hangtod sa 21 giingon, sayon kaayo sa pagila sa buhat sa tawhanong kinaiya. Makita kini diha sa salawayon nga pakighilawas, hugaw og hilas nga mga buhat, ingon man sa pagsimba sa mga Dios-Dios ug sa
pagmamarang. Makita usab kini sa pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil sa kasina, sa kapungot, sa kahakog, sa pagkabahin-bahin, pagkamasinahon, pagkapalahubog, pagkamapatuyangon sa lawas ng kaibog ug uban pang mga butang nga sama niini. Busa pasidan-an ko kamo karon sama sa akong gihimo kaniadto. Ang magbuhat niining butang walay dapit sa gingharian sa Dios. Ang kaibog sa unod ang nagtukmod kanato nga maninguha para sa mga buhat nga iya sa sala. Sunod ang kaibog sa mata ang naghimo sa atong manahuna nga mapangita sa mga unodnon nga mga butang pinaagi sa kung unsa nga atong nakita sa atong mga mata ug ang atong nadunggan pinaagi sa atong mga dunggan. Tungod niini nga kaibog sa mata, ang atong tinguha nga sa mga tawo para sa kalibutanhon ug yutan-on nga mga butang kay nagkaanam og kasaka pagkaayo ug sa katapusan ang garbo sa niini nga kinabuhi ang naghimo kanato aron nga maghinambog sa atong mga kagalingon ug aron daygon ug mapangita para sa gahom ug kadungganan niining kalibutan ha. Kung atong tantangon ang kaibog sa unod, kaibog sa mata ug garbo sa niining kinabuhi gikan sa atong mga kasing-kasing, dili ato sundon ang unodnon nga nahuna apan ang espirituhanon nga nahuna nga anaa sa atong mga hunahuna. Mga higala kong mga kaigsunan, ato gayong pagasulubon ang mga maayo nga mga korona dito sa langit tungod kay isulob ni Jesus ang korona sa tunok para sa toa. Dunay klase-klase nga mga korona sa langit. Isip usa ka ilustrasyon human sa usa ka contest, usay ang parehas nga premyo kay ikahatag sa matag mandulaay gawas sa bulawan, pilak or bronze nga medal para gyud sa kadtong mga nakadaog. Susama niini nga paagi nga atong langitnon nga korona kay managlahi sumala sa kung unsa nga klase nga kinabuhi ang naata sa kalibutan. Sa unang Korinto kapitulo 9 bersikulo 25 gingon, ang kada magdudula nagbansay-bansay nagsunod sa hingpit nga disiplina. Gihimo niya kini aron makadawat siya purong-purong nga malawos. Apan kita naghimo niini alang sa usa ka purong-purong nga dili malaya hangtod sa kahangturan. Ang korona nga madugay panghaturay dinhi sa igahatag sa kadtong nidawat sa Ginoo ug nagsulay sa pagtangtang sa ilang mga sala nga nagpaminaw sa kamatuoran. Ang korona sa himaya nga nahisulat sa unang Pedro kapitulo 5 bersikulo 4 kay igahatag sa kadtong nagtantang sila mga sala ug naningabuhi subay sa pulong aron nga ilang mahimaya ang Dios. Sunod kay mao ang korona sa kinabuhi nga gitala sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 12 hangtod sa 13 ug sa gipadayag kapitulo 2 bersikulo 10. Kini igahatag alang sa kadtong matinud-anon sa punto sa kamatayon nga nagigugma sa Dios labaw pa sa tanan ug nahimong santipikado pinaagi sa pagtantang sa daotan. Kadtong mga tawo nga kompleto gayong nasantipikado ug matinud-anon gayud sa ilang mga katungdanan kauban ang pagtuo aron mapahimuot ang Dios sama ni Apostol Pablo kay mao ang korona sa pagkamatarong nga igahatag sa ila sama sa gingon sa ikaduhang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 8 ug sa katapusan sa gipadayag kapitulo 4 bersikulo 4. Ato makita ang 24 ka mga asyano dito sa langit nga nagsulob sa korona sa bulawan. Ang asyano nganhi wala nagpasabot sa kadtong mga gihatagan ug titulo isip nga mga asyano sa kalibutan. Kini nagtudlo alang sa kadtong mga tawo diin ang mga pagtuo kay giila gayud sa Dios. Dayon sila gikinahanglan gayud nga kompleto sila nga sangtipikado ug matinud-anon sa tanang panimalay sa Dios ug nag-angkon og pagtuo nga sama sa lunsay nga bulawan nga dili gayud madugta. Susama niini ang managlahi nga korona kay igahatag sumala sa kung giunsa gayud sa mga anak sa Dios sa pagsantipikado ug sila matinud-anon samtang ania pa sa kalibutan. Ang korona sa bulawan ug pagkamatarong kay premyo alang sa kadtong mga giila gayud sa Dios. Ilang matagamtaman ang himaya ug nagasidlak nga ug nagahayag sama sa adlaw dito sa langit. Sa dihang isulob ni Jesus ang korona sa tunok, dili lang ang kay gitubos taniya gikan sa mga sala nga nakomentar gumikan sa atong mga unahuna. Apan nagtugod usab kini dinhi sa tuwa nga makasulub ta og maayo nga mga korona diha sa langit. Busa, nanghinaot ko nga inyong mamguhan ang lawom nga gugma sa Dios ug tangtangon ang klase sa sala nga gikomentar sa inyong hunahuna. Akong giampo nga inyong maguba ang matag klase nga unudnon nga hunahuna ug maghimo sa inyoha nga magdudua sa pulong sa Dios ug magpugong sa imuha sa pagtuman niini. Ako nang hangyo sa inyoha nga magunahuna nga iya ragyod sa espiritual nga maayo nga nahuna nga tibuok nga nagtuman sa pulong sa Dios ug naka-eksperyensya sa lihok sa Dios. Akong butangan og konklusyon ang akong mensahe sa ikaduhang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 8 gingon, ug karon gitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan. Ang purong-purong sa pagamatarong nga niadto unyang adlaw ay ganti nako sa Ginoo, ang matarong nga maghuhukom ug kini dili kanako lamang kun dili sa tanan gayud nga nagpaabot sa iyang pagpadayag. Kini nga bersikulo kay nagpasabot nga ang korona sa pagkamatarong kay igahatag alang sa kadtong mga nagtinguha gayud sa iyang pag-abot. Unsa gid ka nga nagtinguha para sa kaduhang pagbalik sa atong Ginoo.
Kinahanglan nga imo nang humanon ang preparasyon isip pangasunon sa Ginoo sa labing paspas aron makakumpisal ka nga nagtinguha gid ka sa iyang ikaduhang pagbalik. Sa dihang ang pamanunon moabot aron dawaton ang iyang pangasunon, kung ang pangasunon kay dili pa andam aron mosulod sa kasal nga bangkiti tungod kay wala pa siya mahuman sa preparasyon isip usa ka pangasunon, ang iyang kumpisal nga siya dugay na nga nagtinguha sa iyang pag-abot kay dili gayud tinuod. Ay hara sa kung dihang kompleto natong matuman ang balaan ug putli nga kasing-kasing ug matindanon sa tanang panimalay sa Dios sama ni Moises ug kwalipikado nga mosulod sa bagong Jerusalem, mahimo nimong masulti gikan sa imong kasing-kasing nga Ginoo balik na dayon. Kini nga klase sa tawo ang mahimong makadawat sa korona sa pagkamatarong ug makasulod ngadto sa labing mahimayaon ug matahom nga puluyanon ngadto sa langit. Akong naghangyo sa inyo nga tiwason na ninyo ang pag-andam aron mahimong pangasaunon sa Ginoo ug pagadawaton ang Ginoo isip pamanunon sa labing paspas. Akong giampo sa ngalan sa Ginoo nga imong madawat ang mas mahimayaon nga korona ug magahatag og pagpasalamat ug himaya sa Dios sa adlaw nga ang Ginoo mo balik ug usab aron kuhaon ka. Amen.